pungan, pungan, or kung sa English gitawag kini nga noun, noun. Sa atong pinulungan, pungan, pungan, pungan. Ang pungan mao kini ang mga ngalan sa tawo, butang, lugar, mananap og panghitabo. Ang pungan mao kini ang mga ngalan sa tawo, butang, lugar, mananap ug panghitabo. Ngalan sa tawo, ngalan sa tawo mao kini ang mga halimbawa sa ngalan sa tawo. Ana, Ana. Bata, bata. Nurse, nurse. Ma'am Leia, Ma'am Leia. Guardia, guardia. Doktor, doktor. Mao kadto sila ang mga halimbawa sa ngalan sa tawo ug halimbawa pod kana sila sa pungan, pungan. Ngalan sa butang, ngalan sa butang. Mao kini ang mga halimbawa sa ngalan sa butang. Atsa, atsa. Bola, bola. Kutsara, kutsara. Kaldero, kaldero. Payong, payong. Balde, balde. Mao kadto sila ang mga halimbawa sa ngalan sa butang ug halimbawa pod kana sila sa pungan, pungan. Kay ang pungan ngalan sa butang. Ngalan sa lugar, ngalan sa lugar. Mao kini ang mga halimbawa sa ngalan sa lugar. Ang kuron, kuron. Simbahan, simbahan. Ang Ulan-Ulan Falls. Ulan-Ulan Falls makita kini sa Biliran. Merkado, merkado. Ang Prince Hypermart, Prince Hypermart. Plaza, plaza. Mao kadto sila ang mga halimbawa sa ngalan sa lugar ug halimbawa pod kadto sila sa pungan, pungan. Ngalan sa mananap, ngalan sa mananap. Mao kini ang mga halimbawa sa ngalan sa mananap. Ang agila, agila. Kabang, kabang. Si kabang usa siya ka iro. Ang pangan sa iro kay kabang. Baki, baki. Bao, bao. Kanding, kanding. Baka, baka. Kati,
Kati. Kati. Si Kati, usa siya ka iring. Ang pangan sa iring kay Kati. Mao kadto sila ang mga halimbawa sa ngalan sa mananap. Ug halimbawa pud kadto sila sa pungan. Pungan. Ngalan sa panghitabo. Ngalan sa panghitabo. Naay fireworks o naay mga pabuto sa kahana siya nga panghitabo. Bagong tuig. Bagong tuig. Kana adlaw sa paghigugma. Adlaw sa paghigugma or Valentine's Day. Kana sila ngalan sa panghitabo. Ug halimbawa usab na sila sa pungan. Pungan. Ngalan sa panghitabo. Ngalan sa panghitabo. Adunay bata lipay siya kaayo tungod kay ang panghitabo graduation. Graduation ni graduate na siya. Sunod na ay tawo sa sementeryo na ay daghang kandila. Paghinumdum sa mga patay. Paghinumdum sa mga patay. Mauka na sila ang halimbawa sa ngalan sa panghitabo. O halimbawa usab na sila sa pungan. Pungan. Pilia ang letra nga adunay saktong tubag. Pilia ang letra nga adunay saktong tubag. Ang atong hulagway diri kay bola. Bola. Ang bola ngalan gaha na siya sa unsa? Letter A, ngalan sa tawo, or letter B, ngalan sa butang. Butang. Sige daw. Asa kaha dinhi nga letra ang saktong tubag? Letter A or letter B? Ang tubag letter B. Letter B. Kinsa dinha ang nag-answer og letter B? Pilia ang letra nga adunay saktong tubag. Ang atong hulagway kay si Ana. Ana. Ang Ana unsa kaha na siya ng ngalan? Letter A, tawo. Letter B, panghitabo. Tawo or panghitabo. Sige, pili letter A or letter B. Ang saktong tubag, letter A. Letter A. Kinsa ang nag-answer og letter A? Pilia ang letra nga adunay saktong tubag. Ang ato dinhing hulagway kay bagong tuig. Bagong tuig. Ang bagong tuig unsa kaha na siya nga ngalan? Letter A, panghitabo. Letter B, mananap. Letter A, panghitabo. Letter B, mananap. Sige, pili. Unsa kaha nga letra ang saktong tubag? Letter A or letter B? Ang saktong tubag, letter A. Letter A. Kinsa dinha ang nag-answer og letter A? Pilia ang letra nga adunay saktong tubag. Ang atong hulagway dinhi kay si Kabang. Si Kabang. Sa kairo si Kabang. Okay, letter A, mananap. Letter B, tawo. Si Kabang. Sa kahana si Kabang, mananap or tawo. Sige, pili letter A or letter B. Ang saktong tubag kay letter A.
letter A, mananap. Kinsa din ha ang naka-answer og letter A? Good. Naon ko nga aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat.